Life goes on yun. Kay walay internet. Life goes on, miski walay internet. Say hello, everybody! Hello, everybody! Stop sana to ang music kay basig makapiright ta. Hi! Hi! Wala internet and wala po signal sa phone. Nakita si Daddy sa bintana. And so, nagising ko by... So, gani kay oras nila kao, Dad? 9 a.m. Wala naman ko na tulog balik. Oh, nag-blurry, uy. Nag-blurry, uy. Yan. Wala naman ko na tulog balik ato. So, ang ibuhat na ako. Ngita ko mga paagi para nga dili ko ma-bored. And dili masayang. Kaya kabalubi mo ang ako ang work, ang ako ang life is naayod sa online. So, nakita ko mga kailangan akong buhaton. So, gilista na ako diri ako mga nabuhat. Ay, pakambog yun ba? Una, sa tanan, nagbasa ko aning libro. Nakita na ko aning libro usab. Nagbasa ko aning libro. And so, nagbasa ko, na-inspire ko nga, inspire ko nga, buhaton na lang ang ako ang Breeze na content. So, watch out guys na ay tay collaboration with Breeze na detergent. Yes. So, watch out for that. Madili na ko, Madili. Pwede pa man ka diri. You want to go out na? Yes. O, sige. Slowly po. So, watch out na lang ato ang kuan. So, na-inspire kong taman ato and ganahan kay ko sa ako ang nabuhat ato. Kay it's very authentic. And at the same time, kuan siya ba? In line siya with the concept nga gusto sa Breeze. And then, after sa Breeze content, after na ko nga na kompleto to siya, I mean, wala pa ako nag-picture sa Breeze. Nagunsa pa lang ako nag-conceptualize. I put all my ideas into words. And kung sa yun sa ang execution, kanang ideas and pegs ba? Ideation and peg, anak. And then, after ato, after ato na, kuan, after sa Breeze, naligo mi niya, nagising naman siya, so naligo mi. So, while naligo, nakalaba po puog sa nina na mo. So, imagine, nakalaba ko. Yung na nagid nga level ba na kuan. And then, after na naligo, syempre, nag-snacks niya sa gawas niya na. And then, after na mo nag-snacks, kay after na mo nag-snacks, kay nag-transfer ko og files from my phone. Itong mga files diri sa phone, gi-transfer na ko sa akong external hard drive. So, ginaisip na ako nga, ang internet lang manog ang mobile connection ang nawala or ang signal sa internet o sa phone ang nawala but not the electricity. So, naaman gihapoy kuryente. So, I was able to make use of that, diba? Ato na lang ng, that's the brighter side, at least na ay kuryente, dili igang, ay electric fan, ana. Sumuto kong gibuhat, nag-transfer ko. And then, after I transferred all the files, ako ang pong gi-declutter akong phone. Imagine guys, wala lang na ako na screenshot before and after. So, before na ako'y more than 3,000 files, photos plus videos na ha, dinhi sa ako ang phone gallery. But now, nagkuan na lang siya into 300. So, imagine, daghan siya kaayo kong na pang erase. At least, nalimpyo yun, nag-aan-gaan, nagkaginhawang ako ang phone storage. Tungod ana. And after na ako nag-delete og mga files, more than 3,000 files, naka-cut me nails. Small things make us happy. Nag-cut me nails. Nag-cut ko nails na ako. Nag-cut ko nails na Yana. Kita niyo din na sila biboy. Sagdi na lang na. Cut nails ni Yana. Ano. So, productive. Productive kaayo. Ganalay ko ani pina. Sunny day. Ana, pwede man ana po doon. Pero ba pa man po ana. So, muna na siya.
And karon time check, it's 2:14 p.m. Pwede ba, ako adjung lista din ha. 2:14 p.m. na ang time na to. Na ay wifi nga sign, but wala dyan connection, guys. So, ang buhaton ron is, padayon ako nag-siyag basahon. At least, this is kick-ass creativity. Na, kuha na ako ni siya, or na, palit na ako ni siya sa Big Bad Wolf 2019. So, useful kaayo siya. And, probably, kung dili mag-ulan, like karon na ang sun, I can see the sun. Thank you sa sun. Uy, unta, dito po sa mga affected area sa Bagyo, no? Kaya wala na po unta. Okay na unta sila dito. And I hope nga, dili nga to kadaghan ang mga wala casualties unta. Ana. But, hopefully karon siguro nagaplano mi nga gawas, magkaon na po sa gawas, kanang open area para sa atang sa Salomes, gani nga giadtoan namo last time. So, gusto na ko po tubuhaton karon, but tan-awon lang sa nato. Okay, panid-an lang sa nato. Kaya ako ang worries man pud good kay basig. Alam nyo, basin, wala pa phone. So, in case of emergency, di ta katawag 911 o lang po na. So, kamo. Sorry, na-board ba mo sa ako ang mga chika? Kamo diha karon unsa inyong mga nabuhat, 'di ba? As you watch this, comment sa baba unsa inyong mga na-accomplish during sa pag-down sa internet connection and sa mobile services. Comment below. Thank you po, kaayo. Hello. Update na ating nakuha nga XL nga box sa LBC. So, open sa nato ni. And by the way, nakailis mi kay padulungan ni. Hi guys! Sorry ba, i-make use na lang gid. Hi guys! Baby, excuse me po. I-make use na lang gid na mo ang time. Oh, there is a big, this is the Breeze na gid. Mo na gid ni ang package sa Breeze. Oh my goodness! Baby, can you please help me? I can help you. No, the box. Get the box. Yeah. Put the box away from mommy. What's this? Okay. So this is it. We got the package from Breeze. And it's so heavy. So, let us try to open. Wait lang. Can I go in there? You wanna go inside? No, di ka kagawas. Sige, go. So, this is muna ni kato akong gibuhatan o aviation kaganihan. Niabot na ang package. Yan ni ang bago nila. This is the Breeze with EcoClean technology. Yeah. And we also have here the Breeze antibacterial and the Breeze EcoClean technology again. Pure gold perfume. Naapod sila yung notepad with sino siya? Paint marker. Be, matumba ka di, Bea. And, ala ka cute! Another napod nga kuan. Be, what's this, Be, oh? Another nga, sa tawag ano, ay nakalimot ko, basta ka ng pang water sa plant. Diba? Kaya ang concept man jud good kay plants. And na-good plant! This is a whale fin. Full sun, bright indirect. Wow! Napo jud care guide. Hi. Ngita mi og makananan. Si daddy nag-drive. Ngita mi kananan. And mamalit mi og gifts. Look, Mommy. And we are here again sa Salomes. Pero diri mi dapit sa lahi na area. So moto dito ang katong main na dito. So nami diri sa taas banda na apo di ay. Hi, Yana and Daddy. Hi. So dito daw dapit ang ilahang sa tawag ana? Ilahang Christmas house. Yan na po day sila
widescreen diri oh. Para pang movie. So diri da itong pwede sila magtan-aw og movie dad. Di dito dito. Sakyanan. Pwede man pud ata dito. Diri pod pwede mag-movie sakyanan. Cute no ang concept no. Nya presko kaayo kay daghan kay kahoy diri. So gingani lang namo ang adlaw nga walay internet. Nga nila mo adlaw nga walay internet. Hawa mig balay. Yan na mong order. Muling chicken, no? Yes, ma'am. Chicken. Taco salad. Nag-order pa kong nachos naman. Di ko yung taco salad. Nachos. Lumpia! Chipens nga lumpia. Thank you so much. Na-blurry pa, Jud. Yay! Tanaway lang taco salad. Lami kaayo. Siksik. Be help me kay mag-find good katong friend good ni Kuya be. Kung naaba diri. Kung nagka Gabi na, ngit-ngit na. Pauli na mi karon kaganiha na ami sa mall. Nag-buy Daddy put si Daddy po nag-drive si Daddy. Nag-buy me og gifts and toy. Hi, Bunny! And unsa ba na mong gibuhat sa mall? Moto, gigutom siya na nagkaon siya sa McDo. So, ing ato mo ang pag-spend sa tibok adlaw karon nga walay wifi ug walay any mobile services. So that's it and we're going home na.